Unta mo bayad ang mga palautang silang mga utang ug dili nila kalimtan nga kanang kwarta o nako nagikalibang ug ako kanang gihaguan. Dunggang pagampo ni Kuya. Hikapang ilang mga dughan ug unta makaunaw na sila sa pagbayad sa ilang mga utang ug dili ko nila daganan. Dunggang pagampo ni Kuya. Unta sa matag karon ug unya makaunaw na sila sa mga utang before sila maglaag-laag kung asa man sila maglaagan. Dunggang pagampo ni Kuya. Ayaw itugot nga maglaag-laag lang sila nga wala sila kabayad silang mga utang ug kini ilang paghinuklugan matag magkaron ug unya. Dunggang pagampo ni Kuya. Tagaay sila igong panahon para maghinuktok sila mga utang ug kini ilang i-priority daan aya sila maglaag-laag. Dunggang pagampo ni Kuya. Ibutang nila silang hunang-huna nga sila utangan ug dili sila mayaman. Dunggang pagampo ni Kuya. Ug alang sa mga tawo nga tanawan ng video pero walay share, unta mapuno mo sa utang. Dunggang pagampo ni Kuya. Oy mga palautang pagbayad na pod mo gikapoy na may sa inyo ha. Kape na nimig ampo-ampo mo bayad mo wag gid mo. Umbot lang wag gid hikapas mga anghel yung dughan ba. Pagbayad pod mo para makabayad pod sa utang namo. Pandamay man mo eh. Na.